Mga barangay kapitan nga pakyas pagpaglimpyo sa mga basura labi na sa kasapaan sinutan. Kinunod sa tunituladang basura nga nahakot sa iniusang operation sa Makawani sa Cebu City Hall o mga volunteers ni atong Sabado. Ani ang report. If you say administrative sanction, it could be suspension, it could be admonition. Mao kini ang bahad sa mayor ngadto sa mga kapitan sa barangay nga mapakya sa pagpahigayon og clean up drive sa ilang dapit ilabi na sa kasapaan. Makigtigom sila bilya sa 80 ka mga barangay kapitan sa Dakbayan ugma aron tukion ang suliran sa basura. Gipahigayon kagahapon adlaw ang massive clean up sa kasapaan sa Dakbayan. Matud sa mayor nga dili lang 21 kundi 70 ka toneladang basura ang nahipos. Samtang gitugan sa Pangulo sa sentro nga kapin sa 20 ka mga residente ang naisyuhan nila og citation tungod sa pagpasagad og labay silang hugaw. Lakip sa nakitang problema ang kawalay pansayan sa mga tao daplin sa kasapaan. Just to remind everyone, natay team nga magbadas-badhas sa kaning Guadalupe River. Unya, sa mga magpataka og labay og sa kaning mga masakpan, we will not hesitate in filing cases against them. Maghangyo ta sa mga namuyo diha sa mga kilid-kilid sa mga kasapaan. Ayaw ninyo ilabay ang inyong mga basura sa sapa. Manghinaot ta nga nindot og balik utang atong sapa nga mag-clear nga pwede natong butangan og isda. Kung malimpyo na magbutang gyud og daghang isda unya ang atong palutaw-lutawon diha sa atong kasapaan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.